been on my own. Guys, so it's another day for my vlog. So ang nahitabo karon kay naata diri sa barangay, and then dahil na nahitabo din groundbreaking ceremony. Actually learning center para sa mga kabataan. So ang guest nato karon diri is si Mayor Samsam together with mga city councilors, tapos among barangay kapitan, among maabtik kaayo ug pugihan ug buutan kaayo ng mga barangay kapitan ayon. So yun, so napaidagan silang barangay nga tuon diri sa Talisay para ani nga project. Ang ilang o na apoy ribbon. Oh, pero ang ilang ribbon di lang red. Oh, dia sekon dukot kena ninyo. Ana. Oh, kena. Di, kumay pala, tudloon na ninyo. Okay, na. Ay kayo magpupupok, hindi mo maklaro sa newspaper nga. Ay lang kayo magpupuk. Okay, sige. Na. Kinsa tayo makuha namin plato niya, ito ni ikuhan sampol. Okay, congratulations Barangay Bulacau. Pag-una niya learning center. Ato na yung paminawon ang atong alandong Mayor Samsam Julius. Akong pagtahon sa atuang barangay council na gisumuluhan sa inyong pugihan kay Kapitan Cancho Pastillas sa tumatagan na si Pagpayon. Ako sa pagtahon sa tanang department heads na naadiri nagsuporta atos lang hatagan masipag Pagpayon. Of course, ang atong city council, Konsyal Ricky, Konsyal Jojo, Konsyal Maning, Konsyal Gail, Konsyal Rudy, o si Konsyal mag-research or magtuon. Mauna, i-design lang kanunay sa pagsuporta sa city council sa mga department heads, naka-design ka na mag-ibog lang mga action agad learning centers sa mga barangay. Kani, butangan na ito ni mga computers, butangan na itong mga libro, o butangan na itong study area. Mauna ako ang paglantaw ni Ani. Kaya ako ang paglantaw, tumatagan na natin. Sakto ba o yung mudili? Ang akong lansad, pasalamat ko sa kanunay suporta ni Kapitan Cancho sa Barangay Council diri sa atuang administrasyon. Sa atuang para may bayaw na mo ang atuang i-inaugurate karon o sa lantang. Hinaot untang sa mga dugay na panahon, ubay-ubay ang mudaghan ang atuang mga aksyon agad learning center. Ako ning i-mention ang Action Agad Learning Center. So, idaghan manag mga negosyante dito, mga dagko. Guys, maura ni nahitabo karon so far sa akong vlog. So magkita-kita ta sa sunod pa nga episode. So din lang sa Dion Carlos Pasamtaco. Ayan, salamat. And then para din sa mga kabatanunan, gusto ninyo mo gamit og library, so open ang atong library diri sa Barangay Bulacau. So atangin ninyo kay nag-groundbreaking na. So atangin ninyo kano sa ni siya mahitabo. Okay? I mean kano sa ni siya totally good nga ma-put up. So like computer na yung mga books, so anyone can use na. Okay? So again, daghang salamat and we'll see you next vlog. Bye-bye!